citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, negosyanteng babay o pag-umangkon sa iyang bana sa Tagum City, patay human magdinunggabay. Uniteam nakatutok sa pagpangampanya sa Davao Region. Davao del Norte mo'y ilang girumbo karon. Sa detalye sa ato mga balita, patay ang usa ka babae negosyante ug pag-umangkon usab sa iyang bana human mag-unay og dinunggabay sulod sa guest room sa balay didto sa Mangkilam, Tagum City kagahapon sa udto. Usa sa mga motibong gisubay sa mga pulis ang personal grudge kun bangi sa duha ka mga biktima. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Patay na dihang naabtan sa mga miresponding mga pulis sa Tagum City ang negosyante si Leocel Libadiso sa Dimol, 48 anyos, ug usa ka JP Brua, 31 anyos, sulod sa guest room sa balay ni Dimol sa barangay Mangkilam. Subay sa investigasyon sa kapulisan na mitugan kanila ang pag-umangko ni Dimol nga sila John Rick Libadisos ug Ayan Alcantara nga nagkaguliyang sulod sa guest room pasado alas 11 kagahapon sa buntag. Matud sa duha, nagpakitabang ang ilang iyan apan dili sila makasulod sa guest room sa second floor sa balay kay nakalock kini. Hinungdan nga ilahan na lang gikat-kat ang balay ug nakita nila ang duha nga parehong nagkadugo ug wala nay kinabuhi. Ang duha ka mga biktima parehong nakaangkon og daghang dinuslakan sa kutsilyo sa ilang lawas nga posibleng nag-unay og dinunggabay. Initially sa investigation nga ginimok sa ato ang kapulisan, probably ang ginatanaw nga motibo is personal grudge, pero other personal na other anggulo na atong tanawon wala pa nato di-discount pod. So unsa pa yung mga possible pa nga anggulo sa maong panghitabo. So probably sila ratong duha nagkuan ma'am, Oo. pinatian or say proper term. Ang lalaki nga biktima na ay nakahiagom og upat ka stab wounds diri sa iyang upper part sa may chest. Ang babae na ay dinunggaban diri sa may nape, sa batok, o lower part sa iyang likod. Mas daghan og stab wounds ang babae. Si Brua pag-umangkon sa bana ni Leocel ug sila na ang nag-amo maniini ug nagpaeskwela. Personal grudge ang usa sa ginasubay nga motibo sa krimen. Na-recover sa mga pulis ang 11 inches nga kutsilyo pero gipasalig sa mga pulis sa Tagum City nga palawman pa nila pag-ayo ang investigasyon aron masubay gyud ang tinuod nga tinubdan sa away nga misangko sa dinunggabay sanglit na hibaluan nga dunay bangi ang duha una pa man ang ngilngig nga panghitabo. Norin Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe. Human sa pipila katuig nga damgo hingpit nang magamit ang 35 million pesos nga biomedical treatment facility sa Lanao del Norte. Ang pasilidad maoy mahimong labayanan unya sa mga hugaw nga posibleng dunay kagaw ug makadaot sa panglawas sa katawhan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Magamit na. Mao kini ang singgit sa mga residente sa Lanao del Norte sa dihang pormal nang gibuksan ang 35 million pesos nga pinakaunang biomedical treatment facility nga gipanag-iyahan o gipadagan sa probinsyal nga panggamhanan. Ang multi-million nga pasilidad gilantaw nga solusyon sa problema sa mga hugaw nga gikan sa mga ospital, gikan sa unom ka mga provincial hospitals sa probinsya. Ang pasilidad usa ka on-site solution para sa basura nga gikan sa mga hospitals nga dunay kagaw ug makadaot sa panglawas sa katawhan ug makadaot usab sa kahanginan ug kinaiyahan. Ang pasilidad dunay refrigerated van nga nahimutang sa Kapatagan Provincial Hospital Compound. Kini ang pinakaunang pasilidad sa Rehiyon 10 nga mogamit og microwave technology aron didto iproseso ang mga hugaw nga makadaot sa panglawas. Kini na ang ikaduha sa Mindanao kay ang usa niini anaa nahimutang sa Agusan del Sur.
Ang konstruksyon sa 100 square meter biomedical waste treatment facility nagsubay sa mga pulisiya ug mga regulasyon nga gitakda sa balaod. Dunay kasabutan nga gipirmahan sa probinsyal nga panggamahanan sa Lanao del Norte, Department of Environment and Natural Resources ug sa Department of Health nga mao'y unod sa Joint Administrative Order No. 02 Series of 2005 kun policies and guidelines on effective and proper handling, collection, transport, treatment, storage, and disposal of healthcare wastes. Matod ni Luntayaw, ang Acting Provincial Resource Management Center Head, sukad tuig 2019 pa sila gitahasan sa gobernador nga muhimo og proposal aron i-convert ang ilang medical wastes ngadto sa non-hazardous waste apan bag-o lang kini natuman tungod sa pipila ka mga isyu nga angayang matutukan. Sa pagbukas sa pasilidad niya tumilabing adlaw, mitambong ang mga ospital sa unom ka mga ospital ug ang tibok pwersa sa probinsyal nga panggamahanan sa Lanao del Norte ug mga kasikpit nga probinsya. Lakip sa package ang 24 ka wheeled trash bins. Ang makina kayang moakomodar og 300 kg sa basura kada adlaw sa 50 kg matag oras. Insakto na aron i-cater ang infectious waste sa Kulambugan, Kauswagan, sa Baloy SND, LNPH ug Kapatagan Provincial Hospitals. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nagsigi na og panguyab ang mga kandidato sa mga botante aron kanila ihatag ang ilang sagradong boto sa umaabot nga Mayo 9 national ug local elections. Tungod kay dako ang boto nga posibleng mahatag sa katawhan sa Davao Region, usa kini sa mga lugar nga balik-balikan sa mga kandidato. Kaganiha, girali sa unit team ang Davao Region sa ilang pagpangampanya. Anyang report ni Norin Michelle Igonia. Tulo ka lugar sa Davao Region ang gipanguyaban sa unit team karong adlaw Marso 30. Gibisita ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos ug iyang running mate nga si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang duha ka lungsod ug usa ka syudad dinhi sa Davao Region. Unang gibisita sa unit team ang lungsod sa Carmen sa Davao del Norte kung diin gipasira ang National Highway kay misugwak na ang mga supporters sa lugar nga ilang giokupar. Sayo sa buntag nag-abot-abot na ang mga bus nga naghakot sa ilang supporters. Pagkahuman sa Grand Rally sa Davao del Norte, mitabok ang unit team sa Pantukan Davao de Oro ug pagkahuman milupad paingon sa Davao del Sur. Ang usa sa gipanghambog nga plataporma sa unit team mao ang paghatag ug pagtagad sa ekonomiya aron makabangon na ang nasod human kini naigo sa halos duha ka tuig nga pandemya. Darating din ang araw na masasabi natin ay ipinagkaisa natin ang sambahan ng Pilipinas. Na dumating na ang araw na sa ating pagtutulungan sa isa't isa, pinaganda natin ang buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Na masasabi natin dito sa pagkakaisa, makita natin ang mga Pilipino, tayo na naman ay nagtrabaho. May pera naman sa bulsa, para may pakain ng pamilya, para ipag-aral ng mga anak. At bukod sa lahat, ay ang mga Pilipino magkaroon ulit ng pag-asa na ang magiging kinabukasan ay mas maliwanag at mas maganda kaysa sa pinagdaanan natin sa nakaraang 2 taon. Sama ni Bongbong Marcos ug Sara Duterte, nauna nasab ang partido ni aspiring President Panfilo Lacson ug pangampanya sa mga lugar sa Davao del Norte niadtong Pebrero ning kasamtangang tuig. Niadtong higayuna, kauban pa niya ang chairperson sa Partido Reforma nga si Congressman Pantaleon Alvarez ug mga kaalyado nila nga mga local officials sa Davao del Norte. Apan niadtong milabayng Biyernes, mideklara ang reforma nga si Presidential Aspirant Leni Robredo na ang ilang suportahan. Kung Mindanao ang target sa Team Unity, sa Eastern Samar sab nangampanya si Robredo ug siya nausab ang giendorso ni Eastern Samar Governor Ben Evardoni ug pipila ka mayor sa naisgutang probinsya. Niadtong Martes, gibisita usab ni Presidential Aspirant Manny Pacquiao ang District 5 sa Manila. Niadtong milabayng adlaw, iyang gikatagbo ang mga botante nga taga Pandacan, San Andres, Bukid ug Baseco.
Samtang si presidential aspirant Ping Lacson, padayon nga nangampanya isip independent candidate. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. At tangi! Fire Prevention Month sa Cagayan de Oro City gitapos pinagi sa paghatag og awards sa mga fire station. O Vice President of the UAE mibisita sa Bangkota Philippine Pavilion sa pagtapos sa 2020 Expo. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Giila sa Bureau of Fire Protection kun BFP sa Cagayan de Oro City ang usan nila ka fire station nga most outstanding sa gipahigayong search sa pagtapos sa selebrasyon sa Fire Prevention Month. Nakadawat usab og pasidungog ang ubang fire station sa CDO. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Naangkon sa Fire Station 3 Carmen ang most outstanding fire station human kini gipasidunggan kagahapon Marso 29 isip mananaog sa 2021 Search for Most Outstanding Fire Station atol sa Dilaab araw ng parangal sa Cagayan de Oro City. Nadawat sa Fire Station 3 Carmen ang trophy o cash prize nga 35,000 pesos. Samtang nakuha sa Fire Station 7 Bulua ang second place, trophy og 25,000 pesos nga cash. Og Fire Station 1 Kugon ang third place, trophy og 15,000 pesos nga cash prize. Nakuha usab sa Fire Station 1 Kugon ang special award nga Best Community, Linkages and Partnerships. Fire Station 4 Nazareth ang Best in Internal Operations. Fire Station 9 Lumbia, Best Fire Prevention Initiative, Best Community-Based Projects, and Fire Station 8 Puerto o Fire Station 3 Carmen, Best Suppression and Engagement Strategies, and Fire Station 8 Puerto o Best Record Keeping and Documentation ang Fire Station 5 Makabalan. Mismong si Acting District Fire Director Chief Inspector Roel Bacasnot, Bureau of Fire Protection 10, Regional Director Chief Superintendent Carlos Dueñas, kuyog si Oro Youth Development Officer James Patrick JP Santos ang mitunol sa mga awards. Ang aktibidad gipangunahan sa LGU CDO, pinaagi sa Oro Youth Development Office, kuyog ang GCI Cagayan Gold isip usa ka bagong social audit initiative sa Kabatan-Unan, din ilang susihon ang mga fire stations ug tabangan sa pag-implementar sa mga kalihukan niini. Base sa ilang mandato, lakip ang pagmugna ug pagpakusog sa mga programa nga nakatutok sa fire prevention. Ang gipahigayong kalihukan subay sa pagsaulog sa Fire Prevention Month karong Marso. Gitapos ang aktibidad, pinaagi sa paglusad sa second search for most outstanding fire stations sa naisgutang syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Bisita sa Bangkota Philippine Pavilion si Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum,
ruler of Dubai ug Vice President of the UAE sa pagtapos sa Expo 2020 karong bulan sa Marso. Natulosab kini sa gihimong pasundayag sa mga piling kababayenhan nga nagsaulog sa International Women's Month. Ani ang report ni UAE News Bureau Chief Henry Abenis Makahilo. Usa ka surprise visit ang gihimo ni Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, ruler of Dubai and Vice President of the UAE sa Philippine Pavilion sa Expo 2020, inubanan sa iyang mga miyembro sa kabinete sa paghinapos sa naisgutang global exhibition. Si Philippine Ambassador to the UAE, Jaycelyn Quintana mismo ang misugat ug mihatag og quick tour sa mga VVIP guests sulod sa Bangkota Philippine Pavilion. So he was quite impressed with the retail shop, especially when we told him that we have been helping through this retail shop small and medium enterprises in the Philippines. Naatol sa gihimong surprise visit ang usa ka forum nga gitambungan sa mga global women leaders ug change makers nga nagsaulog sa International Women's Month. Ang naisgutang forum nga giuluhan og paraluman The Queen Beyond Beauty, gitambungan sa mga kababaihan nga nagkalain-lain ang nasyonalidad, expertise ug propesyon. Gipangunahan ni Marlene Murphy, pangulo sa Philippines Partnership Circle, ang gipahigayong forum diin gihisgutan ang papel sa mga kababaihan sa larangan sa governance and business, technology and innovation, media and journalism, ug health and beauty. The main purpose really is to build cultural linkages and meaningful collaborations among women in businesses and build friendships with everyone, with every nation. Sa laing bahin, gidagsa na sa mga bisita ang Expo 2020 Dubai niining mga ulahing adlaw. Mikabat na sa 17 million ang total number of visits sa nahisgutang global exhibition na magpadayon nga abli sa publiko kutog na lamang sa katapusan sa Marso ning tuiga. Henry Abenis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe. Bisan pa man sa pagsaka kanaog sa presyo sa mga produktong petrolyo nga maoy hinungdan nga musaka usab ang presyo sa mga batakang paliliton. Nagpabiling barato ang presyo sa mga palaliton sa Bangkerohan Public Market nga mao ang pinakadakong palengke sa Davao City. Nganong nagpabiling barato? Ani ang report ni Eugene Hinutan. Barato, mao kini ang sagad tubag sa akong gipangutana kabahin sa presyo sa mga produkto nga gitinda dinhi sa Bangkerohan Public Market, hinay gihapon ang palit. Sama na lang sa gisulti ni Nilia kanako ug akong kining gipamatud-an kay akong giobserbahan ang iyang tindahan ug maihap lang gayud ang mamalit. Menos gihapon ang palit sa iyang tindang isda bisan barato na ang kilo niini. Apan bisan hinay ang palit, malipayon gihapon si Nilia. Sa kadlawon sir, kusog yun sa kadlawon pero ninaro na oras mo hinay-hinay yun siya mo balik. Pero ang atong isda karon diri sa Bangkerohan, baba yun siya, barato atong kay season man karon, barato atong mga isda. Pero magbalik na po ni siya kakusog mga launa. Alauna, ana-ana lang jud ang dagan sa ato ang kuan, sa ato ang pagpaninda diri. Dili man ingon na mingaw jud na jud customer na mga bot. Ani ang presyo sa mga isda o guban pa dinhi sa Bangkerohan Public Market as of March 30, 2022. Tutukin ninyo ang mga presyo. Samtang miubos usab ang presyo sa karning baboy ug manok matag kilo. Mingaw jud kayo siya kay tungod sa mahal ang karni, nagtaas ang presyo tapos padulong naman pud gud ang Holy Week. Mingaw gid ang palit. Mingaw gyapon sir kay ang mga tao nagtipid na kay mahal naman ang palaliton. Instead sa kakilo, 1/2 na lang. Sa mga nag-budget sa ilang kwarta, mao kini ang presyo sa mga gulay dinhi sa Bangkerohan. Actually nami mga supplier ani, so gyud mi mahutan. Masipag magmahal magbarato naagyud na siya. Wala gyapon, ganun gyapon ang mga tao ron nang pugong gyapon sa kwarta kay siguro krisis pa man good. Wala pa naka-recover kay tungod sa pandemic, di ba? Sumala ni Evangeline, bisan pa man og daghan ang supply sa iyang mga gulay, mingaw og menos gihapon ang palit dinhi sa iyang pwesto. Busa nang hinaot siya
nga makabintaha og pamaligya aron dili maabtan og kalata ang iyang gikumprang mga gulay. Karong panahon na mingaw jud kayo sir oy. Mingaw kayo kay nagbarato man gud ang gulay karon, masin nagmalang gasolina. Daghan tag supply karon sa tong gulay. Actually nami mga supplier ani, so gyud mi mahutan. Masipag magmahal magbarato naagyud na siya. Samtang aniya sab ang presyo sa mga lamas sa Bangkiran Public Market. Bisan pa man nga dunay pag-usbaw sa presyo sa produktong petrolyo, nagpabilin nga barato ang presyo sa gulay tungod kay wala paghihapon balik ang kalagsik sa ekonomiya. Hinungdan nga ang mga tao nagdaginot gihapon sulod sa ilang pitaka. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gibansay sa handicrafts making ang grupo sa kababainhan nga mga residente sa Sitio Makapaya, Barangay Kamamanan, Cagayan de Oro City. 11 ka mga babae ang gipailawom sa training sa Hasi de Oro o sa PWD Women's Association sa CDO. Gitudlo kanila ang staff toy making, mask holder making ug necklace making. Gipangunahan ni Nova Nases ang presidente sa organisasyon ang pagbansay sa grupo. Ang Hasi de Oro giorganisa sa lokal nga gobyerno sa CDO pinagi sa bottom-up budgeting project. Ang inisyatibo gipahigayon sa nisgutang organisasyon subay sa pagsaulog sa National Women's Month. Tinguha niini nga makahatag og dugang panginabuhian ang mga babae alang sa ilang mga pamilya. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share, pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabihin ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O siyempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. O sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!